Nay, yung buntag, pwede ko mangayo og anay, sa 20 pesos. 20 pesos? Oo. Ngayon, noong ko 50. Nakay 50. Akong kuan ba, kinahutdan lagi may gasolina. 50 rin eh. 50 ra na. Nya ang imo ha? Oo. Kuan ako. Sige lang. Salamat kayo. Salamat. Ha? Unsa may trabaho nimo nay? Oo, lagi na mama ko lagi. Mama ko ra ka? Napa kay pamilya? Nay, pamilya lagi. Duha man mo sa balay. Ha? Duha mo sa balay, uy. Unsa iduha mo sa balay? Duhay asawa. Ay duhay asawa si mong bana? Pila na may iblad si mong bana? Karon 50 naman na siya. Nya ikaw pila edad nimo? 72. Nya ang katong isa pila edad? 50 na kapin. 50 na kapin. So karon nay nakay mga anak. Ato, Cebu. Tuwag Cebu. Pila ka mong anak? Isa ra. Isa ra. Kabuk. Sa unang ba na ako'y anak na duha. Ang tulong. Laki. Haman ron. Sa oriental. Kibali na imong paginabuhi mama ko. Oo. O sa estilye ko mama ko, dagan ako kuha mga 15 kabangan. Pila ka bangan? 15. 16 tag pila man pa ko? Tag 5 raman. Tag 5. Tag-adlaw ka mama ko. Oo, gahapon naman ko mako. So tag 5 pila ra may income nimo taga adlaw. Lagi na Isa ako. aw kani? Sana po maura ni 50 pesos. Nya imo pa yung gihatag sa kuha? Sige lang ko. Nya wala na imo na eh. Sige lang. Makautang mang kunder. Uy. Kibali na ipuli nimo ang imong pagpangutan kaysa sa mohatag lang kas taong walang wala. Sige lang good. Pa may kaso ana. Walay kaso. Indonesia man. Ha? Indonesia sa Ginoo. Na mohatag sa isig ka taong. Sige lang nay, ani lang nay ha. Karon nay sa imong kamaayong taon nay nako ihatag sa imo. Salamat. Oh. Oh. Salamat sa Ginoo. Ha? Salamat. O naay mo 50 oh. Tara. Ngunit isa. Hindi mo na. Di pa na mo. Ang doon lang. Oh. Wala kay imo. Ha? Wala kay imo. Wala na ako ha. Sige ra. Kulang pa na. Para makarelax sa pagpamako na ha. O, mo relax sa pagpamako ha. Para di na ka mangutang ko dito. Sige, salamat. Ha? Wala imo. Sige ra. Muna giingon na mga tagta sa itong isig katao na dyan balik ang grasya Ginoo no. So karon ay wag man ko nagtuo nga imo akong kitagaag 50 pesos. Hay katawag tao ko na makikita. Di ka katawag tao na makikita. Nay, napaw. Ipalit na ni magbugas ha og sudan. Kanya ang hangyo na ko sa imuha nay. Mo relax sa pagpamako ha. Nagdaot-daot ko pamako. Ha? Nagdaot-daot ko. Nagdaot-daot ka pamako kibali ulan init mamako ka. Sa di pa ko ka. Inag-abot na ko basa naman gid di naman gid ko maligo anak kay basa naman. No kaayo. Nisipon pa jud ka na yo. Oh, sipon ko ay. Grabe gabi akong kasakit akong oo. Nay, nya mo ra to. Maura to. Ha? Nya karon naman ka padulong wag ko kas tindahan. Di ka tinda. Oh, magpalit lang kag bugas ha. Nya manakayan nakapaguli ha. Oh, magpalit kag bugas. Sudan. No. Oh, kanay pa na yo. Wani imo ba? Ha? Wani imo. Sige ra ayaw ka balaka sa kuanay. Oh, napay mo. Dili ko salamat. Ayaw. Sa Ginoo ka magpasalamat na ha. Oh, ayaw sa papasalamat sa Ginoo ka magpasalamat ha. Kay ang Ginoo may naghatag sa tuwag grasya ha. Wag gid ko magdahom. Wa ka magdahom nga. Nga ika-invento ka. Wa ka nagdahom nga magkita ta karon. Wag gid. Naitaw. Na ako lang kay kuan ko magpalit og asukar kay wa ko kas inom og kape. Wa kay inom kape. So namahaw na ka. Kaon ko pero sudan na ko tuway. Tuway? Imong sudan? Nya nay maura to nay ha. Maura. Sige. Sige nay. Sige. Ampig ka kanunay nay ha. Sige. Sige nay. So karon na ko tayo discover duwa mo ni ang PH Kinubi. So karon na to paborito nga duwa mong mo ni ang super kiss. Hello, musugal taw ganang. So, kung mga misal 200, isa mo siya 1,960. So, sa gusto mo duwaan nasa comment section ng link, paalala nga, bawal sa harap sa mahilig, dito mo tulak ka